Check. Mayong adlaw, aniya kami karon dinhi sa Our Lady of Fatima Parish aron sa pagpanghatag og school supplies, bisip regalo sa mga kabataan nga atong benepisyaryo dinhi sa Barangay Bikilaan. Kini kabahin sa ikalima katuig nga pagpanghatag natong regalo pinagi sa DXIC sa atong mga kauban, sa ato ang mga higala nga kauban nato karon. Grupo Carol na ako din. Salamat.